Ay bay, muli na karon taon. Ubay, muli na ako karong taon-taon. Nga naman dahil. Kusog kay kang panagan bay no. Kana ubang taon di kusog maging panagan, basta ikaw kusog ko kang panagan. Ako kusog kay bay. Inigli ko lagi na ako bay nga. 120 ginang dagan. Dali ra kay kumabot sa mo ha. Dora ko na ako nakalubagan. Sus, Ginoo nimo bay. Tanto nimo pakusog dagan mo nang nabianan nimo ng Ginoo.